Ikaduhang Timoteo 2:13. Kung kita dili matinud-anon, magpabilin siya nga matinud-anon, kay dili niya malimod ang iyang kaugalingon. Unsay timaan nga ang Ginoo matinud-anon? Nga kung kita magaangkon sa atong mga sala, siya matinud-anon ug matarong nga mopasaylo sa atong mga sala ug maghinlo sa tanan tang kalapasan. Unang Juan 1:9. Ingon ana ang Ginoo, bisan unsa pa kadako o daghan ang atong mga sala, mopasaylo gihapon siya. Timaan na sa kinaiyan niya nga matinud-anon. Higala, panahon na nga magmatinud-anon ta diha niya. Higugma o Elohim sa kaluoy, tanang adlaw ko ikuptan sa imong kamot. Sa oras nga mo bangon, hangtod sa pagtulog, awiton ko o Elohim ang kaayo mo. Kanunay kang matinudan, kanang adlaw ko sobrang kaayo mo. Matagpitik ning kasing-kasing, awiton ko o Elohim ang kaayo mo. Tingog mo biya ko sa kalisod, ikuyog ka sa mangingit nga panahon. Giisip ka nga amahan, ug suod nga higala ko, nabuhi ko tungod sa kaayo mo. Kanunay kang matinud-anon, tanang adlaw ko sobrang kaayo mo. Matagpitik ning kasing-kasing, awiton ko o Elohim ang kaayo mo. Kayang kayo mo, kanunay nagsunod ako. Kayang kayo mo, kanunay nagsunod ako. Pinabuhi ko, alagad nimo, imo kining tanan. Kayang kayo mo, kanunay nagsunod ako. Unay kang matinudan, ang adlaw ko sobrang kaayo mo. Matagpitik ning kasing-kasing, awiton ko o Elohim ang kaayo mo. Awiton